Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga kininging harian sa Dios nga kanunay natong gihangyo panahon nga mangadsi tas amahan namo nga moingon ta moabot kanamo ang imong sesumpayana. Thy kingdom come. Mao nay atong kanunay nga isulti. Pero wa ta kayo kasabot ug unsay paagi nga ang gingharian sa Dios moabot nato. Inigabot anang gingharian sa Dios atong kinabuhi unsa may mahitabo, himuon ta niyang santos, himuon ta niyang balaan. Gilingay mong tupad na gusto kang masantos. Sige, ingna. Kay kasagaran ra ba nato magsiging ingon mo abot ka namo ang imong gingharian pero dili gustong masantos. Moingon pagyud gani nang uban, ay lisod kay pagsantos padire. Lisod kayo pag binuotan. Ana. Aw sige. Pagyawa-yawa diha. Di man ka gusto mo santos, ang opposite ana ang pagkayawa man. Muna gitudloan ta ni Jesus unsaon paglihok sa gahom sa Ginoo aron ang gingharian nga atong gipangandoy nga naa ang kalinaw, kalipay ug kabalaan nga dili mohunong kanang gitawag nato lasting peace, lasting happiness, lasting holiness mahitabo sa atong kinabuhi. Matod pa ni Jesus, huna-huna agid ninyo ang liso sa mas lisos mustasa. Huna-huna asad ninyo ang igpapatubo sa kanang masahon na harina. Kung sa mana sila daghan, dako, o jutay, o niya, gamay. Jutay o gamay. Mugin ay sugod. Gamay kay ang liso, jutay kayo ang igpapatubo. Pero, kung ang liso nga gamay, imong itanom sa yuta, ang gamay ang igpapatubo, imong isagol sa imong masahon nga harina, makakita jud kag epekto. In short, ayaw pangitag dagkong butang kung dili atimana ang gagmayng butang. Gagmayng butang. Sama anang kilay, gamay kayo, atimana, dili kay laruton lagritso. Kanang cells in the body, ayaw patya, pinaagi sa mga bisyo. Kanang imong reproductive cells, egg cell, sperm cell, i-appreciate. Ayaw ipapilit las kondom, patyon lang sa mga pills, kay wa na gini mo na-appreciate, na gamay radyo kay na, pilaragod ng egg cell, pilaragod ng sperm cell, microscopic ang iyang size. Pero tanawa ka ng imong tupad is made of one egg cell and one sperm cell. Gilingay imong tupad, inagikan ra ka sa sperm cell o egg cell. Inawa, di na hapit makita, microscopic na. Og imo nang tanawon sa imong mata, di ka kakita by your naked eyes. Pero look what happened na anas imong tupad. Oh, di ba? Awa mo malipay. Maunay trabaho sa kingdom of God. Nya unsa man say gusto ni Kristo? Na mo'y gi hisgutan sad sa atong unang pagbasa. Unsa tay hisgutan sa unang pagbasa? Mga asawa, tahura, sunda inyong bana kay kana gikan sad na sa sperm cell og egg cell. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa kay gikan sad na sa sperm cell og egg cell. Pasabot ba? I-appreciate ang dako kay gihimos Ginoo nga gikan sa microscopic parts karon gitawag na nimog bana, gitawag na nimog asawa,
dili ikaw maoy otor ana asawaha ka aron imo lang ginang kasab-an agdritso ang imong bana yawyawan og sigihag saway. Dako kaing porsyon anang imong bana nga dili imo ikaw sang banaha ka yanohon lang ani mog singhag, yanohon lang ani mog ilad-ilad ang imong asawa. Dako kaing porsyon anang tawhana nga dili imo i-appreciate na. Niya unsa may gamiton sa pag-appreciate nga mo'y patubuon sa bana o sa asawa ang gugma. Mausan may atong patubuon sa matag-usa ang gugma. Ang gugma hapit sa nadili makita pero imo na nang i-act out words, thoughts, words, and actions kakita diyo kagbungas gugma nga makaingon sa ka, ala, amazing. Di ba? Kinirong atong simbahan. Kinilang usang atong simbahan, bamutanaw ka din his palibot. Ikumparar na to katong, saan na to pagkumparar? Katong kapilya pa dias, diya ba, diya sa atbang. Diya man ko na to inyong kapilya, wow, man ko kaabot ato. Pag-abot na ko, dinhi naman yung simbahan. Ikumparar ko no atong kapilya pa diha, 2013, nga mo'y pag, deklarar ani nga parokya September 5, 2013. Nya tan-awa ang nahitabo karon. Karon ba? Unsa narong pitsa ha? October 29, 2024. Practically naa sa mga 11 years. Unsa may nahitabo ron? Ninindot o nibati? Kusga? Unsa may hinungdan nga ninindot ni? Ang atong paghigugma ay? Ang atong paghigugma ay? Daghan ang nahigugma nato dinhi. Apil ng ato mga online parishioners. Pagpaka nato ang nahigugma kanunay. Praise the Lord. Og tungod ana, nakakita taog nindot pagtubo sa community hastang ato mga structures ni tubo. Nagpasabot ba nga muhunong nataghigugma? Ha? Sama sa kahoy, matod pa ni Kristo, magsigi ragit siyag pananga, pananga, siging sanga, hangtod nga daghan ng mga langgam pwede magsag, daghan ang mga tao nga pwedeng mo pasilong kay gikan atong gamay kayong landong midako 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 mag-anam og tubo. Sige lang yun muna ay gid mo hunong og palit og slat. Oh mamingoy ra ba ding mga naong kanang kon ba kanang slat ba ay mo ana nasad kasod lagi yung makasod gina iyang slat dayon oi eh, inexplain wa man kitay lain nga dinis atong parokya sa relasyon nato nga ma-express nato ang atong gugma sa akong style kana yung pagpalit og slat busa kabo mga slatters congratulations pakpakan nato ato mga slatters naigidaga mga tana pagyapon ako padir unsa gito nang imong slat. Pastilan sa ninyo eh, dugaya sa ninyo makasabot. Ang slat ba, donisyo na siya, padong din isimbahan, atong gitawag og slat. Ganda, nataroy project, parehaning atong kumbinto. Iabot ni Rog 45 million ang ato ng gasto, ano'y tanan. Amurag inana ba, wapagin na ito makwinta in details. Sige pa mang trabaho na, pa'y ginagma yung trabaho. O na, nas mga 45 million, ato nang gidivide into slots nga tag 500 pesos. O mo nang sige patarog baligya og SBF dag 500 pesos. Imagine na, mupalit ka kusa ka slot 500 pesos and you will become part sama sa usa ka kahoy ba daghag parts. Nahimo kang part nga natukod ang building nga worth 45 million. Adi ka malipay? Sama sa kahoy ba? Kanang kahoy. Daghan kayo nagagmay parts. Gikan sa iyang panit,
sa iyang mga fiber, hangtod nga tos iyang mga gamot, gagmayng gamot, pero kada part ana nakatampo nga makaingon ta, wow, kanindot sa kahoy. Ah, di ba? Sige, lingiya imong tupad. Yung napila ka slats imong natampo. Yung na ba? Napila ka slats imong natampo. Ah, kanang wa mo lingi, klaro, wa gina katampo. So, sugdi na ninyo karon. Sugdi. O kining atong pagsigig tampo sa katilingban, sama sa daning atong si TUMM, o makakita na taog igong gidakon sa amount, musugod na tagpanghimo sa atong mga balay. Kaya nga itong si TUMM, nakuhaan naman to sa atong September 8 o October 12 nga mga kasaulugan. Medyo gamay pa ang nahibilin karon, sige pa tagbaligya si TUMM. Tag 100 pesos lagi na. Pero nga itong tumong, mutukod sa tag mga labing minus 61 ka mga balay para sa atong kabus kaayo nga mga kaigsuonan. 61 kabalay, 100 pesos nimo makatampo na ka sa 61 kabalay nga ato niyang pagatukuron nga ang budget sa kada balay kay pinubre man nga balay pero pinubre pero mura nagbulawan para sa mga kabus kaayo. Nga mo average of 40 to 50,000 ang budget sa kada balay. Imagine na lang na ninyo, ha? Di mo kay imagine. Anong di man yun mo? Kuwang kay mo skalipay inyo mga nahong, no? Kanang na lang, tutok lang. Tungod tingali na sa, ang saman, tungod sa kalipay o tungod kay wagid mo ka-relate. Ay, malipayon tayo kadaghanan. O na, tanawa rago ng mga tao nga nibunga na ang gingharian sa Dios diha kanila sa mas magtiayon banag asawa nga nagtuman gid aning sugo Ephesians chapter 5 mani nga niingon asawa tahura og sunda imong bana higugmaa og ampingi ang imong asawa kanang gasigig buhat ana unsag mga naong malinaon malipayon o ang kinabuhi nila makaingon kita santo sunon. Pero kanang asawa nga magsigig pangasaba sa bana hapit kada adlaw makigaway gyud ang bana sa kusmod sa kaignaong singhag sa dayon mao na gina ilang puy-an from day 1 sa ilang kaminyoon hangtod na lang karon tanawang mga naong mga kusmoron no niya stressed ang mga naong. Niya murag mga yawa ang mga batasan. Hastang ilang mga anak, murasag yawa ang mga naong. Matakdan man, hastang mga sanga, niya dayog reklamo-reklamo, padir, nganong naingunani man ni akong mga anak. Naku, ipangutana pa na. Di ba? Ikapangutana pa na. Nga perti ni mong yaw-yawana, niya karon ang imong anak, perti sang musukol ni mo, perti sang muyaw-yaw. Imo pa nang ipangutana, nag-antos mong takog, tribahom takog, sigim takog, paningkamot para mabuhi silang, mga wana man ibatasan nga nanagko na. Ay, maumay imong gitanom, katong imong sakripisyo pagtrabaho, basig wa maapili Ginoo, ang yaw-yaw, niya mamuyboy pagyog ka kamo wag mo din trabaw-trabaw tapulan kayo gadagkulan na inyong mga kaon mga animala mo punaan pagyog mga pistiha mo ana niya ikaw ugma hapuhap na saan aniday ana ikaw sunod sa ano kusi na saan unsaon pagkapurma ana murakag tanom nga imong gitanom pagkaugma imo na sang giibot niya ugsok na saan tarong-tarongo na saan nimo igong nalaos og sugod imo na sang buubuan sakyo na imo na sang ibton kay naglagot ka mubunga ka na ha dili mo na ingos Kristo ampingan sigihan gyud masa sigihan gyud og atiman hangtod mulig-on na gina siya ayaw usab-usaba imong desisyon asawa ayaw usba imong desisyon sa paghigugma o pagtahod sa imong bana. Permanente ha. Aron mo tubo.
mga bana, ayaw usab-usaba imong desisyon sa paghigugma o pag-amping sa imong asawa. Permanente ha. Karunhin nun, adto naman nun mo amping sa silingan. Adto pa mo amping sa mga hayop ka na mga pets. May kayo mo hapuhap sa iro, tila-tilaan pang dila sa iro. Yan, nakatila kasi mo. Ah, lain sa paminawan. Nakahapyod-hapyod pa ka sa naong sa imong asawa o sa imong bana niya. Nagkis-kis ka na. Ano yan? Oh, adto sa iro. Hey, papi. Kis-kis pa. Tila-tila sa iro. Nya, ang bana, wag yun mahikap. Ang asawa, wag yun mahikap. Ang anak, wag yun mahapyod, wag mahagki. At os iro, kasinghaw. Saan naman taon mo? Munang pertin yung suuras iro. Ang iro na yung magsigig baiid ni mo. Yang imong asawa, kasigig paghot. Yes, daplin. Nabali. Ang asawa na yung murag iro. Ang iro na yung murag asawa. Di ba? Ano na, pagbantay tani ha? Ano na, nindot kayo, magkahiusa kita, basta ampingan nato ang gugma, diha sa pamilya, o diha sa katilingban. Mabita na, kana sa mga taong kusog kayong mutuman sa sugo sa gugma, kanang tinuod yung nahigugma siyang isig katao ba? Di sad na siya mahadlok. Why kahadlok nga mubarog sa kamatuoran nga iyang gibarugan sa iyang paghigugma? Para nako, kun mupili tag mga pilionon karong panahon sa eleksyon, tanawan ang mga tao kana mga kandidato, kandidata nga wa mag-usab-usab sa ilang mga desisyon. Kana bang kun unsay iyang gidesisyonan sa una nga nailhan nato siya, unsay iyang baruganan, maoginay iyang gibarugan hangtod karon, wa magtakli-takli. Kana bang gitawag na tog balimbing o kaha mag-usab-usab siyang baruganan, kaniadto supak siya ani karon uyo na. Kaniadto uyon siya ani karon supak na. Mga wa nay baruganan, mura na silang mga tanom nga gibalhin-balhin. Balhin-balhin, di na kabunga. Wa gid nay bunga. Og labaw sa tanan, piliyo nato ang mga kandidato o kandidata sa atong nasod. Kanabitang kasunod sa pagtulunan sa Ginoo, labi na ginang pagpangalagad na way pagpangayog bayad. Ilhan man na nato yod sa ilang kinabuhi, nga magpabilin na gina silang kabos, ordinaryong tao, bisan pag magkupot na na silang dagko kayong katungdanan sa katilingban, di gina mga usab kaayo ang ilang lifestyle, ang ilang mga balay, ang ilang mga sakyanan, ang ilang mga alahas, ang ilang mga naong. Normal, pero ang ilang binuhatan makita nato, na bisag asa tamutanaw na agay na buhat na kaayuhan. Pero kanaganing mga opisyal nato sa katilingban nga iniglingkod palang pila palang katuig, tuan na purti ng nindotag mga balay, nindotag ay mga sakyanan, nagsinaw-sinaw, nagmaayo, pero ang katilingban nagkaga. Ang ilang giaragaran nga katilingban, wa lang yapoy kausaban, nag-anamnan o kagusbat, ato na nang hunongon pagpili, ha? Kay wa na'y gugma, dili na kapatubo. Karon tanaw niyo sa atong nasod, unsa man nag-anam og kanindot o nag-anam og kaguba? Kita mangini as ubos, kita mangini adinis ubos atong tanaon. Nangawagtang na batong drugas nga murag nagbaha sa una nga itinda murag lag isda? Ato nang analyson para nako kita mga binunyagan, kitang nagsunod ni Kristo, ato ning paningkamutan. Ug ang prinsipyo nga atong sundon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang uban karon, bulahan kuno ang mahadlokon sa imong pangulo o sa imong superior. Sip-sip yun to the max. Pero malipay lang sa ko kay diha sa atong social media makita nato na agay mga pipila nga musugot ragyog prisohon, musugot ragyog patyon,
tungod sa iyang baruganan nga gibarugan. Una usahay mamakpak ang mga tao anak nila kay moingon sana all, pero di kay na sila daghan kasagaran mahadlok yun. Uy, ayaw tingog-tingog diha. Na, patay jud kadi. Ay na lang tingog. Ano? Ana unta. Pero si Kristo tingog yun. Giing na hilom, guwang hilom, ilansang ka sa krus, nagpalansang. Ang mga apostoles, ang mga santos, nitingog yun, nangamatay yun. Ang uban, martir, ang uban, torture, hangtod patay. Ang uban, namatay sa sakit, pero pwerteng daghanang giagi ang kasakit. Pero wag yun mag-usab-usab ang mga santos. Muna ato silang pasidunggan yun, no? Manindog tapag pasidungog sa mga santos.